Mga residente sa usa ka housing project sa Bugo City nangayo og relocation site kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini atol sa pagbisita sa presidente sa lugar kaganihang buntag. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa housing village sa SM Care sa Barangay Pulang-Batup, 7 ang nakalas. Dihang mitayog ang magnitude 6.9 nga linog ni adtong Martes. Pasado alas 10 ganihang buntag miabot si Presidente Marcos Jr. sa sitio Cogita. Kini ang ground zero. Sa housing village, nahugno ang 8 ka units o namatay ang 7 ka mga tao. Lakip na ang usa ka mabdos. Sa ihang pagbisita kauban sa Presidente, ang kalihim sa edukasyon, DOH, DPWH, DSWD ug TOT. Dinhi gisugat siya sa pipila ka mga residente nga mipadayag si ilahang gipangayo nga tabang. Gisusi sa presidente ang mga balay nga nagbarog pa pero nang liki. Matod sa presidente, dili na kiniluwas puy-an. Gimanduan niya ang mga cabinet secretary nga dalion ang tabang sa mga tao. Kini ang nahitabo sa tibuok block nga adunay 8 ka units dihang nahugno human na igo sa kusog kaayo nga linog. Pero ang mas makaluluoy mao ang nagpuyo dinhi 7 ka kinabuhi ang nakalas. Apan matod sa presidente sa mga nanimuyo, luwas nga dapit o luna nga tukuran sa ilang balay ang ilang gipangayo. Dunay 200 ka units ang naasoy housing project nga gipabarog human sa bagyong Yolanda. Matod nila, anugon nga biyaan kining dapita apan wa na sila'y mahimo. Mura sa pagkakaroon, ang mga nakadecide ang mga residente dire nagpuyo nga dilang isa na mamalik kay murang naagian sila ka trauma kay nang liki naman sa dang ilang kuan mga unit sir. Gikan diri sa Bugo City sa Cebu. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.